Mga bay, diya mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao ang yuta ngadto sa Barangay Bakayan sa Cebu City nahugno. Mga yuta og update bahin ani gikan kang John Aroa sa News 5 Visayas. John, unsa man di ay nahitabo? Chiki alas 4 sa kadlawon kagahapong adlaw nahugno ang yuta sa Sitio Center Barangay Bakayan, Cebu City. Sa ibabaw nga bahin sa maong dapit kung asa nahitabo ang landslide ana ang nga gitukod nga subdivision. Usa lang kabalay ang totally natabunan apan gihangyo ang mga pamilya nga pabakuito na nga duol sa landslide kay delikado na kining puy-an. Naa sa 5 ka mga balay ang apektado ug 20 ka mga residente ang apektado. Sa inisyal nga report, posibleng nihumok ang yuta ug nahinay ang pundasyon tungod sa mga linog ug pag-ulan sa probinsya. Gikurdo na ang maong lugar. Gibisita sab karong adlaw ni VP Sara ang mga biktima sa baha dinhi sa Bakayan. Naghatod sab siya og hinabang. Chiki bisan pa man nga nagpatuman na ang LGU og forced evacuation apan ang problema karon sa mga apektadong residente ang ilang kapuy-an tungod kay napuno na ang mga evacuation center sa mga biktima sa baha. Maunang hangyo nila karon sa kagamhanan og tabang og relocation site. Chiki. Daghan king salamat bay sa imong update kana si John Aroa gikan sa News 5 Visayas. Unya mangadto na sa tas-ubos, mangadto tas Mindanao, nag-file ang pipila ka miyembro sa BARM Parliament ug usa ka gi-propose nga balaod nga nagtumong sa pag-amendar sa electoral code sa rehiyon. Kay ang gusto nila tangtangon ang none of the above o nota sa balota. Sa gipasang bill angay kuno nga ang magpabilin lang sa balota mao mismo ang mga pangalan ug litrato ug logo sa kandidato. Kung maaprubahan kini, kinahanglan nga i-revise sa COMELEC ang design sa official ballots para sa pinakaunang BARM parliamentary elections. Kung mahinumdum mo mga bay, October 13 manunta ni ilang elections pero gipostpone sa Supreme Court ngadto sa March 31, 2026. Okay mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.